Usa ka adlaw nga kasaulogan nga magsugod sa kabuntagon hangtud na sa kagabhion ang ipahigayon sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay atol sa ika-80 kang kasumaran sa Takas sa Talisay karong Miyerkules. Sa alasay sa buntag, sugdan kini sa pag-ampo sa Japanese delegation dayon isunod ang Santos nga misa. Human niini ipahigayon dayon ang civil military activities. Usa sa mga highlights sa kalihukan ang parada sa mga land assets sa Armed Forces of the Philippines, Visayas Command ug ang wreath laying ug floral offering sa Talisay Liberation Park sa Barangay Poblasyon. Gipaabot nga motambong ang Consul General sa Japan ug United States nga aniya sa Sugbo, ang gobernador sa Sugbo ug ang pipila ka mga veterano nga nakigbisog alang sa kagawasan sa Sugbo. Sa alas 3 sa hapon, himuon ang opening ug inauguration sa City of Talisay Sports Oval ug ang pag-ila sa mga tinunan nga naghatag og dungog sa Talisay City atol sa bag-uhay lang natapos nga Sivera at 2025. Adunay free concert usab sa alas 8 sa gabi natapuson sa fireworks display. Ang Takas sa Talisay kasinitian kaniadto sa pakigbisog sa mga Talisaynon uban sa kasundaluhan sa Estados Unidos batok sa kasundaluhan sa Japan. They want to showcase and at the same time kanang inspire especially the children, mga tao sa Talisay nga unsay nahitabo atong kuan ba patong heritage kato sa Takas sa Talisay, and also kung unsay kuan karon kanang na siya impact sa community ba.